Manan sa kaawit. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Raymart. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Babalik ako. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kalalaki nga taga Bayawan City, Negros Oriental. Agang tumatatampo, nagdasingan nga Raymart. Ha? Makigbuwagan ako? Raymart. Pero, buwag na ta. Daisy, yun sa may saan ako. Nga, imam kumbuwagan. Wakay saan ako. Wa na lagi ko'y kugman ni mo. Mong makigbuwag ko ni mo. Daisy. Uy, nagbuwag mo ni Daisy? Nguy klarong hinungdan? Ogaw. Chay, kaway ular ka na, gud. Kaway klaro gud na, gud. Ano naman, nanasilain? Wako may bawagaw. Ngayang giingon ako nga, wala ko na siya gugman ako. Ay, silang gaw. Pasin pa diag makakita kag babae nga paragid nimo. Gaw, dugay-dugay nang gid mo nagbuwag ni Daisy, no? Wagi ko makabantay ni mo ay. Nga doon na kay gipanguyaban. Ay, nawad-anam ko ganas mga babae gaw eh. Uy, ayaw ana, gaw. Kung sadli ka, lumabayot ka na. Oh, ha? Di isa doy. Ayaw gani ana. Pangita og paagi nga makauyab ka, gyud. Makakita kag lain kay pasin unyag maulit taong guwang ka ana. Gusto nga akong igagaw. Kinanglan tuwad nga makauyab ko. Magkalingam ko nung tanaw sa Facebook eh. Basin ako'y makitaan. Kini ko nung Mary Joy be. Akong chatan. Kung mo-reply ba? Akong chatan. Nga makik-friend ko niya. Abi na kog, di ka mo reply sa akong chat. Niingon man ka nga gusto kang kik-friend na ako. Maong ni-reply ko ni mo. Niya na, wag po dayon ka. Ako na lang sa kang itubag. Thank you, Mary, nga nakik-friend ka na ko. Okay ra, uy. Ganahan man sa kong adagan kong friend sa Facebook. Asa na yung inyo, Mary Joy? Sa Kalamtukan. Mau ba? Unya, okay ra ni mo nga. Tuwag-tuwag ka, di ka? Okay ra, uy. Mayo hinoon. Kanag yun. Nga na kay bagong friend. Nga si Mary Joy. Mary Joy. Magid, nalingaw na sa ko, gaw. Ayaw paglangay-langay. Panguyabi na yun. I love you, Mary Joy. Raymart. Ayaw ka sa ko, ha? Kasi makaingon ka ba nga mapahimuslano na kay ko. Pero igor akong nagsulti ni mas tinuod nga ganahan kay ko ni mo. Ganahan ka na ako nga wapa man ta magkita sa personal. Sa video call naman ko ni mo nakita. Bisag sa video call na ta nakita, pero love na ka na ko. May chance ka ko ni mo, Mary Joy. Raymart, nag-eskwela pa ba ako? Dili ko ganahan mauyab-uyab kay basig may bawo ano niya sa kong papa nga may uyab ko.
Kaundangon unya ko. O, pwede rin mo nga, dito magsaba. Ato na nang itago. Raymart, Sige na ba? Uyab na to. sige na lang, uy. Sige, Raymart. Ako na kang gisugot. Salamat, Mary Joy. Salamat, Gigaya. Nyamats good. Mo ba? Uyab na mo ni Mary Joy? O, gaw. Ya. Og lipay kay ko nga iyak ang gisugot. Awa ako sab. Nalipay sa ko nga nakauyab na kagaw. Kumusta, love? Love, cute? Ganahan mo ko nga labang atong tawgan na eh. Okay na mo? Okay ra, uy. Sige. Love, atong tawag ka na Love, muna ako sa inyo, be. Magunsa man ka diri? Gusto kong makakita ng mas personal. Ikaw, good. Sige. Ari sa amo, love. Ikaw ni Love? Ako in town ni Love. Mas guwapa, hindi ka sa personal, eh. Jesus, atik sa day. Lagi, tinuot bitaw. Ate, pamauli na taoy kay pasig ngita na to si Papa na to. Nakainom ra ba to? Love, di masako ang imong papa kung maduk sa inyo? Masuko gid to. Kinakainom man. Sige. Sa sunod na ng adlaw. Maduk sa inyo, ha? Sige. Sige, Love. Bye-bye na, ha? Bye-bye, love. I love you. Ay, Sa magagaw? Nuktok man ka. mingaw lang ko sa mong uyab, gaw. Ako pa mo, no? Imo siyang hagdon nga manuroy mo sa kalumbuyan. Ang sablinas ka lang ba yan? Pista ba yaron? Ha? Oo, Risa. Sige, ako siyang tawagan. Moatog ko sa kalumbuyan. Tinuot? O, lagi. Ako mauna, makita ang dito kay matum sa ko. Asa dito pa ingon, Love? Abi na kog aturata sa kalumbuyan kay fiesta. Isuroy ka sa mo. Arang ba sa makaataw sa mong bahay? Maayo hinoon, Love. Aron sad makaila ko si mong mga ginikanan. Love. Wa lagi tao dinis inyo. May gilakaw tingal dito sa mga magpapa. Mao ba? Unya, mo pauli na lang ko ha, kay basi magabian ko ba? Ay, karoon na tataod pa uli kay sa'yo pa man. Ha? Love, pagkaksa sa kami. O unsa? Pagkaksa ko ni mo. Kay sa una ko gusto nga magkakos ni mo. Basig na makakita na to. Ay, pagkaksa ko ni mo. Love. Ikaw ha? Tikasan kaayo kada? Nga naman. Ingon ka, bugakos ra ka. Labaw pa man lagi tos gakos imo. Sige lang, good. Parehas pa tatanduhan nga nalipay. Basig imo kong buwagan ha? Ha? Nga nambugan mo ka? Kay nakuha naman ko nimo. Inumay tabo na ba eh. Isang mo tinunang akong love ni mo. Nga, may nahitabo na nato. Salamat, love. Nga no nga nakikita mo ka na ko, love. May importante kong isulti nimo, love. Ano mo na? Ayaw lang kalain ha? O ayaw sa kay ubos na ako. Love, ano sa lagi na? Mularga kog Manila. Kaya to ko patiwaso nag-eskwela nila ni mama ug papa. Unsa? Kung mo na, imo di kong biyaan. Pasensya na ka, love ha? Dili man gud mahimo nga akong supakon sila si mama ug papa. Unya ka sa mga kamarga. Og ma, mularga na ko paingon sa Manila.
Unsa? Mularga kog Manila. Kaya ko patiwaso nag-eskwela nila ni mama ug papa. Unsa? Kung mo na, imo di kong biyaan. Pasensya na ka, love, ha? Dili man gud mahimo nga akong supakon sila si mama ug papa. Unya ka sa mga marka. Og ma, mularga na ko paingon sa Manila. Unsa? Go. Saan naman eh? Ayaw palabi. Ano siya mga? Hindi sakit ka ko sa buhat ni Mary Joy na kugaw. Iya kong gibiyaan. Awa na tayo mahimo anagaw kay pagbuot man na sa iyang mga ginikanan nga adto siya sa Manila pa eskwelahon. Isang taong gawin. Tagay ba? Gusto kong maghubog karon. Di ko maguna-una ni Mary Joy. Tagay gaw! Go! Nais kong magpakalasing. Ha? Muto kag Manila? O gaw? Mapas ka na Mary dito? Di gaw eh. Narbaho ko dito. Kay di mo sa mahimo nga. Makikita ko ni Mary Joy. Kay nagswila pa siya. Oo, mog yun. Manarbaho ako dito gaw. Kay gusto sa ko nga malimot ni Mary Joy. Pila na ugabuan nga dinis Manila. Pero wa magyapon ko malimot ni Mary Joy. Ako sing suway ang kontak eh. Di mo siya mo-reply sa akong message. O tawagon sa ako, di mo tubag. Suway nga na kong tawag ang iyong igsoon. Gusto lang ko mangumusta ni ate, kay di mo good siya matubag kung tawagan. Ay, ayaw na lang pag-chat siya. O kung mahimo, kalimti na lang siya. Ha? Nga naman te? Ay, dili na kuno siya ni mo. Maong kalimti na lang siya. Unsa? Di na dismerit choy ko. Kasata pa. Wa, dinig kamit ng cellphone na. Ang angay ini. Labay. Ano wag si Mary Joy ako, Mart? Di mo ko makontak. Mo ba kuya? Asap na yung cellphone. Akong ilabay kuya, kay sapo to. Ay, naunsa mong taon ka. Uy, gamitas ang cellphone ako diha. Nainambir ni Mary Joy. Tawag ito ang magkasulti mo. Maudi nga dili na ka na ako makontak kay imo din gilabay ang imong cellphone. Nawadaan na ugan na kay di na mo kuno ka na ako. Ingon sa atin mo. Kuan mong good Mart. Gusto lang kong mo-focus akong pag-eskwela. O gang akong gusto. Nga, cool off lang una ta. Ganong call off pa man. Buwag nga diritso. Oh, okay ra sad ko nga magbuwag ta. Aron wala ko ilang una-unaon. Ang ako lang pag-eskwela. Oh, Sige lang. Kikon kita gyud. Kita man gyud ba? Mary Joy. Natandog ang garbo ni atong hikayon na. Maong nakibuwag lang akong Mary Joy. Pero ang tinuod, sakit kayo sa akong buot ang gibuhat. Kanimo Mary Joy, manghinaot ko nga di ka makitag lain. Kay balikan ti kay nag-abot sa hustong higayon. Dinhi lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao
Mao kita mga higalan kaagi ni Remart nga taga Bayawan City, Negros Oriental. Uban sa awit ngayon kipagayo, awit nga ulahan. Babalik ako. Ang mong kaagi gibahatan do sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyo, pagpamilya. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw ni ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nga akong suwat suliran. Ako si Marina, 24 anyos, single mom na karon. Nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sigig labad sa akong Aran niyo sabtan, sugdon ko sa dihang nahunong ko sa akong pagtuon tungod kay namabdus ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Ano gunagit kaayo? Nigasto gyud ming papa nimo, balag nagkautang-utang. Aron lang ka maka-eskwela sa kurso nga gusto nimo, nga graphic designer. Unya karon, di nimo gamiton kay namabdos taon ka. Ma, pasaylo ako. Dili na lang nato siya mahayol og maayo dahil kay usao na naman eh. Mabdos naman ning atong anak. Ang pangutana lang ini karon. Balugan ba ka siya sa lalaki nga nagpamabdos niya? Mao may sulti niya na ako, ma, pa. Kung mapahibaw na kuno mo na ako. Sultihan na ako siya ron makapamayos la din ni sa ato. Hala, sige. Panihi adiri para magkapamahay na, ha? Aron, amo sa siya ikasulti ni mama nimo. Mayo gani kay nisugur sa mama nimo nga magtipon lang una tagbahalag. Dili pa ta magpakasal. Malagi. Bisag nahibaw ko nga nahiubos kat sila nako. Pero nisuporta pagyapon sila nako. Unya, unsa may plano nimo ron? Mupadayon kasi mong pagtuon? Maoy hangyo ni mama nako. Ngayon ko man akong panganak, mapadayon lang gid ko sa akong pagtuon. Aw, mahimo ra basad. Sakto po sila, Marina. Ano ugon pod kung dili ka muhuman sa mong pagtuon? Hapit ni noon? Mao gyud. Pasensya na ka daya. Mawar gila ang suldo na ako. Unsaon hintaw na pagpaigo dong, uy? Mao lagi ni day. Gusto ko mag-istorya nimo. Ngano di ay? Sa tiduod lang. Dilit na dyan ako kaya. Unsa ka kung mubalik lang ka sa inyo. Jason! Dito good. Mas makaong katarong. Kamu sa atong anak. Pero din na ako. Maglisod na kita. Ilabi na kay gigata si Inday. Unya ang konsumo pa nato sa adlaw-adlaw. Lisod. Jason! Mauna na. Mauna na resulta day sa mga lihok nga wa gihuna-huna. Nagtuga-tuga man mo unya dili pagyuday ninyo kaya. Sorry, ma. Day. Hilom na lang. Ay na pagsigig yaw-yaw. Mas mayo sa tinuuna nga niya lang diri si Marina nato aron nga pirmi natong makita nga to apo. Naala, sige, uy. Puslan man nga mo balik ka din, ha? Gusto ko nga inig-ablis klase, magpa-enroll na ka, aron mahuman ka yun. Sige, ma. Salamat. Pila na lang kabuwan, mo-graduate na kid ko sa akong kurso.
Salamat kay Ginoo. Nga wa gyapon ko nimo pasagdi. O gibless ko nimo pinaagi sa akong ginikanan nga mapaubsanon kaayo ug mapinanggaon. Salamat gid kaayo nimo Ginoo. Ay, salamat sa Ginoo, nakagraduate ka na gyud nak. Congratulations. Salamat ma. Salamat kaayo ni Papa. Wa isa pa yan, anak. Tuod, si Jason. Didi mo anhe. Ambot uy. Bahala na to siya uy. Wa naman siya nagparamdam na ako. Bisan lang ganig mangumusta siya sa iyang anak, wa man gyud. Ay da, pasagti uy. Kung di na uy, dili na. Ang importante karon nga nakahuman ka na sa imong pagtuon. Magkinaunsa, kaya ra nimong buhion ang imong kagalingon. Tungod ka na kasiguro man kung makakita kagad og tarong nga trabaho, day. Tinuod na, ma. Oh, nak. Nagsigi ka na malagatubang na imong computer, huy. Lagi, ma. Nilabad na gani ning akong o. Nga naman, ha? Papagyuday ka makakitag trabaho nimo? Wa pagyud, ma. Na, paabot lang, uy. Maubitaw, ma. Every now and then, sige kong check sa akong email. Basig na ay ni-reply sa akong mga gipang submitan o resume. Kadita, ma, ha? Na ay notification sa akong email. Ma, for interview na ko. Yes! Ba na? Kaya ba inoon? Karas aman. Nalipay kaayo ko kay maotoy first company nga ni-email na ko for interview. Ug dako ang akong pasalamat nga nadawat radayon ko. Bisan sige glabad ang akong o atong higayon na, pero mura bag nawa ang kasakit sa dihang nadawat nako. Ug ang nakaayo sa among kompanya, sa dihang nibaw sila nga single mom ko, ila kong gi-offeran nga mag-work from home full-time ug moadto lang ko sa site kung dunay mga importanteng meetings. Unya, sa sige na nimong atubang anang computer, uy, mo nang siging labad ang imong Tingali, mas sensitive na gani kay akong mata sa hayag sa computer, ma. Tingalig sa imo ng mata, day. Nagdudasad ko nga basin sa ako ning mata, ma. Unya? Mupalit ako og blue glasses, ma. Mamo ko nun ay kasagarang gamiton sa mga tao nga ang trabaho, sige atubang sa computer. Unsa naman niyon? Uy, nisamot man niyon kasakit ang uog maayo. Nga nagpalit naman ang blue glasses. Ay, sakitang yun ay. Ma! Barina? Ma! Nak? Ano ka? Ma! Sabi na itabo. Sakit kaayong akong Unsa? Kumusta namang pamati nimo karon ha? Human ka makainom og painkiller? Arang-arang na, ma. Magpa-check up na lang, nak. Ma, kalma lang. Layo rin is tinai. Usa pa, na okay naman ko. Pagsulti ba yun ha kung unsay bation nimo? O lagi, ma. Ayaw ka balaka. Hala, ni-chat ang among manager. Marina, notify me right away kung dili ka busy. I need to talk to you about something important. Uy, unsa man ka ha? Tawagan ako. Yes, sir? Marina, I just found out nga nagkay-task until now nga wa pa rin nabuhat. Oh, sir, sorry kaayo. Suman, kaya pa rin mo? Kay kung dili, I can assign someone to help you with the task. Kaya ra, sir. Sorry lang gid kaayo, sir. This won't happen next time. Okay, Marina. Thank you for the time. Isaling kong kaya na nimo.
Salamat kaayo, sir. Ubay-ubay man gud ni akong buhatonon, oy. Kinaramamon gud ni nako rong adlaw. Overnightan ko ni. Last na lang gid ni, last na lang. Oh. Hala. Ngano man ni akong kamot? Ni action magkurog. Grabe gyud ka kurog akong kamot atong higayuna. Maay na lang gani kay nahitabo siya nga igo na human ang akong importanteng trabaho unon atong adlaw. O nga ako mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Nganong sige maniglabad ang akong o? Normal lang kani nga labad sa o? O posible ba nga tungod kini sa mata sa sige na kong atubang o computer? Ikaduhang pangutana. Kung mo inom ko og pain reliever, mawa raman siya. Pero inig taon-taon mo balik na sad. Unya daw nahigayon nga mura kong kasukaon og malipong. Dili ka ni migraine? Ikatulong pangutana. Recently lang nikurog ang akong kamot. Wa ko mahibaw kung konektado ba kini siya sa pagsigiglabad sa akong o. Ingon ako mama nga basig pasmo daw ning akoa. Posible ka nga pasmo kini? Ikaupat og katapusang pangutana. Unsa may katambag ninyo sa akong trabaho nga magsigilag atubang ang computer? Doon na ba mo ikasuggest nga maayong buhaton nako aron dili mo grabe ang akong gipamati karon? O magpa-check up na lang gid ko aron sa pagsiguro. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Marina. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Ano na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem ka medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist o mga problema sa mga ginadling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o basa among batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga sa may ako atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw. The only person you are destined to become is the person you decide to be. The only person you destined to become is the person you decide to be. Mga bitang kung tagaan kag sunod nga kinabuhi, kinsa may tawhana gusto kang mahimo. Ako mo'y pangutanon na kung tagaan ko ikaduhang kinabuhi sa Ginoo. Kinsa mang tawhana ang gusto nimong mapareha ka. Nga kung tubagana, Lord, pariha ko ni Dr. Rene Obra gihapon. Happy raman ko sa kong kinabuhi. Ano mag-lisod magyo ko? Okay? So, ang atong matatampo karang adlaw si Marina, 24 years old, single mom ni siya. Taga Cebu City. Ang iyang problema kay maglabad kuno ang iyang ulo. Maglabad ang iyang ulo. Labad mo ganitong ulo, labi nagbay so na itong pitaka. Bitaw? Wow, so why ko nung lakaw-lakaw niya, why so di mong pitaka, di ba mulabad di mong ulo? Medya na bitaw, no? So regards dahil mga taga Cebu City, no? Ako na lang bisahon po ni mga taga DOH Sargao, kasi sige ba nilang suwat silang mga pangalan, no? Si Jeremy Sisiban, si Lloyd Pokong, Bonifacio Hirames, Michael Neri, Gistoni Mamulang, Geraldine Lopez, Rodel Andrew Marzun, o si Matt Flores, no? Atong mga security officers sa DOH, TRC Argao Cebu, no? O atong mga Nava Guards, no? Suri na wa naman itong akong listahan sa mga Nava Guards diya sa Naga, no? O mga taga May Abuhan restaurant, no? Mga taga store operation, Enrico, Janice o Geraldine, mga taga Leyte office, Winilyn, Ginalyn, Ilya, Jeffrey, Tilo, Ana Rose o Mimosa, mga Cebu office, Nicole, Juna, Glorylyn, Cecil, Isabel, Maribel o si Cheryl. O mga kaubanan diha ni Dr. George ug Inday Ruiz, no? Si Panggang o
ug si Agoy na. Okay na. Basta kay mayong pagpaminaw lang kayo. Salamat. Okay, going back to our sender, si Marina, 24 years old, taga Cebu City. Na? Musta naman dahil si Dr. Brad Renerio Avila diya sa Sunok o si Manong Bert Avila. Mga Abilia family diya sa Dunya Rosario ba to? Santo Rosario, Inabanga, Bohol. Majong pagpaminaw ninyo diya. Unang pangutana, nganong sige man niglabad akong ulo? Normal lang kahani nga labad sa ulo o posible nga tungod ni sa akong mata na sige na kong atubang sa computer. Naarama din ng tubag sa imong pangutana, no? Atubang sa computer, siyempre, mulabad lang atong ulo, no? Mulabad ang ito, na kay sinusitis, na kay migraine, taas yung blood pressure, under stress ka. So, mo na mga hinungdan nga mulabad ang atong ulo. O naaba kay infection going on diya, no? O nauntog ba ka, no? Naabay damage lang napita. Pero kung wala lay damage, posible mulabad lang ang ulo, kay si kag tutok ng imong computer, ang kining eye strain makalabad ni sa ulo. Kay mupokus man ka. Kuha ng imong mata. Hindi ka siguro kag mo-take og mga mild analgesic like Saridon or mga paracetamol, whatever brand sa paracetamol, Bioflu, pwede po. Okay? Ikaw na ang pangutana. Kung may nom kog painkiller, na wala raman, pero ini kataon mo balik na sad. Kunya, dunay higayon, nga mura kog kasukaon og malipong, dili ka ni migraine. Okay, migraine, usan ni siya sa klase sa mga labad sa o. So, naman na mga klase sa labad sa o, na migraine. Mura pitik-pitik, nay tension headache, murag di ka kasabot, murag bugat, nya nay mananaanay ito ang natog hip-hip-nick, nang murabag ang imong magkipat-kipat mong mata ba or cluster headache murag magsiga murag masunog ang imong ulo, no? So ma-relieve ni siya by taking analgesic, mga paracetamol, mipinamic, tramadol, oxycodone, morphine, mga ordinary nga mga over the counter nga mga mild analgesic, makumawa ra ni siya. Light massage can also help. Niya mo pahulay ka, hot and cold compress, o niya katong giingon ako. Rest in a quiet, dark room, no? Kaya kung kay rest, labad mong ulo. Sige lang kagtanaw ni mong computer, imong cellphone. Labad lang yan. So you can take katong mga pahinanda, mga ibuprofen, acetaminophen, aspirin, naproxen. So these are mga medicines nga makamawa sa labas ulo. Usually, I recommend this 1 tablet every 4 hours, PRN, or as needed kung na-headache. Kung wala headache, pwede na po huwa na, no? Huwa na as needed lang lagi, no? Kung kinalanon lang. Sunod ng pangutana, di ko akong kamot. Wala ko mahibaw kung kuniktado ba ni siya sa pagsigig labad sa akong ulo. Yun akong mama nga basin pasmo daw ning akong posible kaha ning pasmo ni. Suma, kung nikaon ba ka? We have to eat regular meals as expected, morning, lunch, and evening. Kaya kung magkapasmo-pasmo ka, magkapasar-pasar yung pagkaon, siyempre, ang atong lawas mo, demand man ni siya og nutrients. Para nagupog ka ng makina sa auto, nga na kay oil na sakto, na kay gasolina, magpurot-purot na sa dagandar, no? So, mauna siya nga, kung may yung kagpasmo ba ni, so kung dili ka, mindful sa imong food intake, could be possible, no? Kining caffeine, makatabang ba yapod? Kaya kuan man ni siya, makanaro man ni sa blood vessel kining caffeine. Unya maka-alleviate ni siya og pain. Mabitaw nang usay mo labad mong ulo, wakas focus, mag-coffee break sa ta. Coffee, ay po palabi kay nanatay gitawag og kanang bitong on and off nga headache, under stress ka, no? Ano mang mag-headache man ka kung under stress ka, because kung stress ka, this can cause muscle contraction, different parts of our body. So, mag-muscle contraction ka, mo nang mag-headache ka, mag-pain. This can be relieved by katong ipahingalan na kong mga tambal. Sulod nga pangutana, unsa may katambag ninyo sa akong trabaho nga magsigig at tubang sa computer? Doon na mo may ika-suggest nga maayong buhaton nako aron dili mo grabe
akong ipamati karon o magpa-check up lang gugug siya. Check up lang yun, no? Pakuan sa imong mata kung normal ra bang imong visual nga vision, imong grado sa mata. Kinanglan ba kag correctional glasses. So, ikaw lang man buot ang duha man ka doktor para sa mata na ophthalmologist, kining mga ophthalmologist, mo na sila yung mga eksperto sa aning problema sa mata, mga medical doctors ni sila, no? Ako example lang nung opera sa akong katarak si Dr. Jojo Aquino na sa perpetual o tapos siya office na sa Veles, no? Napay usa ka doktor sa mata kanang gitawag optometrist, no? Kaning optometrist dili ni sila medical doctor, pero doktor ra gyud tawagan ni nila. Ang ilang trabaho is more on kanang himuan ng mga glasses, no? Expert sila na ana. Pwede po mamuduol dito nila kay naman sila testing pud sa mata, no? Ug sakto ba ang imong visual vision, imong grado. Pila ba'y grado sa pila ba'y grado sa tuo, ug unsa may ibutang lente sa imong correctional glasses kung mapalit man gani ka. Okay, so now kasabot ka sa speaker nimo Marina ug naramang ka diri sa Cebu City na atay daghang mga ophthalmologist dinhi, no? Nga imong kaduulan. Okay, so once again ako si Dr. Rene Obra. So to everybody, no, locally and abroad. Apel may maminaw sa itong programa kini atong akong suliran. Thank you very much. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o mayong